22 anyos nga dalaga gilabay sa bakilid sa Barangay Lanas, Dakbayan sa Naga. Biktima gituhuang gilugos. Kapulisan sa Rehiyon 7 naka full alert status nunot sa terror attack sa Paris, France. Doktor sa Milanilia District Hospital nga gitudlong hinungdan sa kamatayon sa usa ka masuso gitaktak na sa Kapitolyo. Tulo ka gituhuang tulisan patay sa shootout sa Dakbayan sa Danao. May hapon Sugbo, Kabisayan, patay sa usa ka shootout sa syudad sa Danao ang tulo ka mga gituuhang tulisan kinsa giingong musukol sa mga operatiba nga mihimo sa pagpangronda. Apan ang mga kabanay ug mga residente diin nahitabo ang krimen mihulagway nga usa kadto ka illegitimate operation. Ang report giaksyonan ni Jinky Rosit. Dinhi ining dapita giingong naghantak ang di mo menos na pulo ka mga tao nga naabtan og alas 12 sa tungang gabi adlawng Domingo. Taliwa silang duwa, kalit nga miabot ang mga intelligence operatives sa Danao City Police Office kinsa giingong miresponde sa usa ka armed person alarm. Didto kalit nga milanog sa tibok palibot sa City of Portland, Barangay Kahumayan ang sunod-sunod nga mga buto sa armas. Tulo ang giingong namatay sa hitabo. Wa na buto nga nakuan mo to ning gawas ko. Pag abot nako diha, dunggan ako nga kuan nga daghan masag kay ning duol nga mga silingan ako dire. Putong yon nga palayan usa ba kay tingay madamay kung naapay mga kuan dire. Matud sa mga saksi, dinhi sa kamaisan na hagba si Robert Perez, samtang buhi pa niya tungtungura sila si Eduardo Vasquez o Gril Hermoso nga nakahimo pa sa pagdagan. Apan giingong gigukod sila sa pulis ug bisan sa pagpakiluoy, gipusil pa nila ang duha, diin sila namatay. Dili lang siya patay kay gagmay pala ito na yung mga anak. Nya kay wa man to sila nadaghang nyo. Ingon man noon siguroon nila. Siguroon ginila. Patan, silo naman. Dagan sila ko na, silo. So nakadungog din ka sa buto? Oo, buto. Kay narago na, ma'am. Wala to sila mo coordinate na mo, ma'am, pero sa pag-ari nila, among nasabtan nga, murag doon nagit sila i-surveillance dire. So, nya na kaistorya mi atong nga doon na sila pangita nga suspect sa tulis nga nahitabo diya sa Udlom. Nakuha gikan sa crime scene ang giingong KG-9 submachine gun, duha ka caliber 45 ug usa ka 357 revolver nga bitbit sa mga suspect. Sa phone interview sa hepe sa Danao City Police, siya miklaro nga mga notadong tulisan sa ilang dapit ang tulo ka mga lalaki. Gihimakak ni Superintendent Elmer Lim nga dunay overkill kay alang nila lehitimo ang maong operasyon. Hindi niya mag-abot na puntan niya na anak yung pulis nga ilang tumbahon din sa poblasyon. So, ang ato lang kanang operasyon na to sa Lambat Sibad na i-project na to ang mga kriminal gang sa ato ang area na madakpan para dili kahimo o krimen. Mo na ato ang purpose. Ang mga kabanay nilang Vasquez, Hermoso ug Perez pulos na kurat sa hitabo. Ilang gihimakak nga tulisan ang mga namatay. Ang iya mga anak mo gidungog nga patay ma mga kuang bana wala gyud kalibutan na siya ko. Kaya nga ako ang pagsunod lukaton ra unta nako siya. Na siya ko pag-anan ako sa ospital nga ingon na siya. Uy ang imong bana na mas murgi. Pag abot dito, may pulis nagpuste, duha ko nung kabuo. Kula sa kagbungkog man kayo yan, gibastok na yan dughan. Magtingali, kibungkog kayo. Ma'am, bisag mangutana ka ma'am, kapitan sa diha na hitabuan, kapitan sa mga wa nakasuig blatter sa bisag. Blatter na lang ma'am, nga kanang nakasumbag wala, nangawat wala, di na pulisya akong mangon ma'am. Naglaraw karon ang mga kabanay sa pagdangop sa buhatan sa NBI ug CHR aron mahatagan og hustisya ang kamatayon sa tulo. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Gihimakak sa Cebu Provincial Police Office nga wa sila musubay sa saktong proseso sa gihimo nilang operasyon didto sa Danao City. Alang nila, usa ka lehitamong operasyon ang ilang gipahigayon. Adunay follow-up report si kapatid Ray Pasaporte. Actually, no, ako sang i-congratulate ang Danao City Police Station for a good job. No?
They were able to... Si Senior Superintendent Noel Gilyamak niingon nga usa ka lehitimong operasyon ang nahitabo sa dakbayan sa Danao kagahapon sa Kadlawon. Diin tulo ang namatay sa nahitabong inkwentro. Tali sa Danao City Police ug sa giingong grupo sa Tulisan. Suma pa ni Gilyamak igo rang mibaws ang mga pulis dihang giunhan sila og pabuto sa maong grupo. Dili na buot si Gilyamak nga masublian pa ang nahitabo ni Pioto Junilio Hurbina nga napatay samtang sa Maransab ang duha ka kauban niini dihang gipamusil sa grupo ni Andrew Ocasla dihang mitubag kini sa alarma sa armadong grupo sa barangay Binungkulan sa lungsod sa Katmon. Ang tulo nga napatay, may usa sa ilang gidudahang sospek sa tulis sa Sibikuto. Sa miaging buwan o gani dugay na sab nilang gimonitor ang maong grupo. Gingong nireklamo ang kabanay sa tulo nga namatay, nga gitamnan og armas sa kapulisan. Ang kabanay nagplanong mudangop sa NBI 7 og Commission on Human Rights aron magpatabang aron mangitag katinawan kay dili sila makatuo nga may nahitabong inkwentro. Para sa matagaan sa dug katinawan ang ilahang mga pangutana bahin sa kamatayon sa ilahang kabanay. So welcome development na, but as far as we are concerned, they engage our policemen in a shootout. So kinahanglan gyud mo retaliate atong kapulisan para sa pagprotektar sa ilahang kinabuhi. Mipahigayon na og profiling ang kapulisan sa grupo sa Tulisan nga naglihok sa amihanang bahin sa lalawigan. Ilabida diha sa lungsod sa Katmon og dakbayan sa Danao. Matud ni Gilyamak nga apil sa ilang target ang Rabiri Group. Sanglitwa nila gisalikway ang posibilidad nga sagupon sila sa mga politiko. Atul unya sa kampanya og sa adlaw sa eleksyon karong buwan sa Mayo. Okay, they are after the money, di ba? And during the election, there are lots of money. Di ba? So aside from robbery hold-up, their services might be engaged by some unscrupulous politicians. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. 22 anyos nga dalaga nakit ang patay nga gilabay sa bakilid nga dapit sa Barangay Lana, Siyudad sa Naga. Biktima gituuhang gilugos. Ang report giaksyonan ni Jinky Rosit. Wa na mahitsura ang panagway sa usa ka 22 anyos nga babae kinsa gipatay o gilabay sa bakilid nga bahin sa sitio na Upa, Barangay Lanas, Dakbayan sa Naga, sayo kagahapon sa buntag. Makita sa amateur video nga nabulit sa mga samad og bunog ang naong sa biktima nga si Josephine Canyabano nga taga Barangay Tunghaan, lungsod sa Minglanilla. Nailhan ang biktima tungod sa biodata nga dala niya. Usa ka molupyo sa dapit ang nakadiskubre sa patayng lawas ni Canyabando. Buo man siya dito. Nang nasangit siya sa kahoy ba. Man wala na ang sa upper direpit napay sa nina sa pot niya diri sa ubos wala na. Ya lagom wala. Hubo ra gud. Nagduda ang kapulisan nga posibleng gihilabdan ang biktima tungod kay wa na kini sapot sa ubos nga bahin sa iyang lawas. Apan buot nila nga ipa-autopsy ang patayng lawas aron masayran kung gipanamastamasan yun ang biktima. Wa pay suspect nga matumbok sa krimen, lakip na ang posibleng motibo sa pagpatay. Suspect po, napatay gisubay ron ng mga mga last niyang nakakuyog atong gitugma-tugma og ug sa ilang nahibawan. Pero so far, suspect wala pa ta. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Gilubong na niya itong adlang Sabado ang pulis nga napusilan patay sa gidudahang mga tulisan dihang miresponde kini og alarma sa lungsod sa Katmon. Si Leslie Caminada Vistil sa report. O pagpasalamat sa atong suhan na anak sa iyang pagkamakinunanon, sa iyang pagpangalagat o pagpanalipod, dili lamang sa iyang mga minahal sa kinabuhi, kundi sa kinalibukang lungsod. Sulubang mga puting t-shirt nga may marka nga We Love You Pioto Noel Hurbina, gihatod na sa iyang mga kabanay, mga higala ug kauban sa serbisyo ang napatay nga pulis sa pahulayang dayon didto sa lungsod sa Katmon. Atol sa Santos nga misa, mibaha ang emosyon sa mga pamilyang Hurbina ug mga suod ngayang higala.
Pinaagi sa 21 gun salute, gipasidunggan si Urbina siyang mga kaubanan sa PNP. Nagpalupad sab ang pamilya og mga puting balloons nga nagsimbolo og malinawong kapahulayan sa namatayng pulis. Gihulagway ni Katmon Chief Senior Inspector Roberto Hugo nga dakong kawadon sa ilang police station ang pagkamatay ni Urbina. Dugang paghulagway ni Hugo nga usa ka dakong ehemplo ngadto sa ubang kapulisan ang nahitabo kang Urbina isip paghatag sa ilang kinabuhi alang sa katawhan. Naibaw ko nga daghan pa ni silang kauban dili kay katura sila. Naibaw ko di na mo hunungan aron mataral na mo sa ukmanan ang ubang mga kauban. Ang 11 anyos nga anak ni Pioto Urbina, pabilin siyang pangandoy nga mahimong pulis, kinibisan pa man sa gidangatan sa iyang amahan. Para mutabang ko sa mga taong paras kong tatay nako. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada-Vistil, News 5. Gitaktak na sa iyang katungdanan ang doktor sa Minglanilla District Hospital nga mo'y gitudlong nakaingon sa kamatayon sa kapin usa ka tuig nga masuso nga namatay sa miaging semana. Si Jinky Receipt mohatod sa kompletong detalye. Nakadesisyon na ang gobernador sa Sugbo sa pagtaktak ni Dr. Agnes Demano sa Minglanilla District Hospital human mapamatudi nga dunay lapso sa iyang bahin sa pagatiman sa nagmasakiton nga masuso hangtod kini namatay sa miaging semana. Gihimong basihanan ni Governor Junjun Davide ang incident report nga gisumiter kaniya sa pangu sa Provincial Health Office human sa gihimo nga investigasyon ngadto ni Dr. Demano ug sa iyang medical staff. Alang ni Davide, way luna sa Kapitolyo ang mga doktor nga mubo og pasensya. As far as this office, as the provincial government, wala na, gi-sever na namo ang service, we terminated services of Dr. Demano. And whether the family decides to kining siya na to exercise their right to demand something, that's up to them. Subay ini, gitagbo ni Governor Davide ang 16 ka mga chief of hospital sa Sugbo aron pangayuan sa ilang report kung pila na ang namatay sa ilang mga tambalanan sukad niadtong buwan sa Enero hangtod karon. Importante kini alang niya aron ma-assess sa Provincial Health Office kung asa dapitan nagkuwang ang maong hospital. What caused the death? Was it neglect sa doctors? Was it lack of supply, lack of medicine? Or was it the fault of the family sa patient kay kasagaran pong kuno, according to them, maabot dito sa ospital ka nang naglisod na yun, naglisod na tabanguno na yun ba? Tungod sa pagkawala ni Dr. Demano, nangita na karon ng Kapitolyo og ipuli sa nabakanteng posisyon diha sa Minglanilla District Hospital. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Receipt, News 5. Luyo sa kontrobersiya nga giatubang sa Office of Transportation Service sa NAIA ang Sugbo mapasigarbuhong mipahibaw nga laglag bala free ang Mactan Cebu International Airport. Ang detalye gi-aksyonan ni Ryan Sorote. Didto sa Ninoy Aquino International Airport, padayon nga nanginto ang mga sakop sa Office of Transportation Service o kadtong mga X-ray operator o inspectors tungod sa isyu sa laglag bala. Matod sa mga taga-OTS Mactan, kung naapektuhan sila sa isyu sa laglag bala, mas apektado ang ilang mga kauban na nakabase sa NAIA. Tungod ini, usa ka misa ang giorganisa sa OTS Mactan aron ipakita ang ilang pagsuporta sa ilang mga kauban nga na low moral tungod sa mga pasangil sa extortion. Gipakita kini nila sa pagsulob og pink nga ribbon sa ilang mga abaga nga simbolo sa ilang pakikiusa sa kasubo sa ilang mga kauban sa kauluhan. Di pa natin na color pink is masculine color din. Pero what it signifies, you are united, strong, that you know, heads up, wala ba kayong ginagawang masama. Nanghinaot ang OTS Mactan nga magpadayon ang kumpiyansa sa mga pasahero hilabi na sa mga Sugbuanon sa ilang tinud-anay nga pagtrabaho matod sa screeners ug inspectors sama sa ubang mga nagtrabaho sa gobyerno. Pagpanerbisyo sa publiko ang ilang gipanumpaan aron siguro nga luwas ang biyahe sa mga pasahero. Subling hangyo sa OTS Mactan sa mga pasahero nga likayan ang pagdaog mga gidili sa airport sama sa mga bala bisan gihimo kini og habak o anting-anting aron di malangay sa ilang biyahe. Yes, you may be wounded,
But sabi nga, wag po palakihin yung wound na yun. Let it be healed through you and through the help of God. Hindi na po sa mga OTS members, to each one of us. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Giisa na karon sa full alert status ang kapulisan sa Rehiyon 7 nunot sa nahitabong terrorist attack sa Paris, France nga mikalas og daghang kinabuhi. Si Ray Pasaporte mohatod sa kumpletong detalye. Gialerto karon ang kapulisan sa Rehiyon 7 nunot sa nahitabong dungan nga pagpamumba didto sa Paris, France niadtong Bernes nga mikalas og kapin usa ka gatos ka kinabuhi og miangol usab og gatusan ka mga tawo. After receiving that information, our Chief PNP declared full alert status for all PNP personnel nationwide. Subay sa maong kamanduan, gipakansilar ni Banyas ang tanang leave of absence sa iyang sakop aron mobalik sa ilang post. Gawas ni adtong 800 ka personnel nga gideploy sa IPIC meeting didto sa Kauluhan aron mo asister sa kapulisan sa National Capital Region pagpatuman sa seguridad. Gimanduan sab ni Banyas ang tanang commander sa field, city ug provincial directors sa pag-ihap sa ilang mga personnel. Palapdan usab sa regional headquarters ang monitoring ug pagpahigayon og checkpoint aron malikayan ang diangay nga mahitabo sanglit. Wa niya gisalikway ang posibilidad nga dunay musakay o kaha mopahimulos sa higayon sa hulga sa seguridad sa Sugbo. Tuloy-tuloy ang ating pakipag-ugnayan sa ating community dito sa Region 7 so that nakakita impormasyon especially on the ground of any new faces, suspicious persons na bagong abot ba. Tuloy-tuloy yan, not only now, tuloy-tuloy yan ever since. Even before we were already preparing security preparations for APEC, may nakakitang mga meetings with the different communities here in PRO. Giangko ni Banyas mas palapdan nila ang intelligence monitoring. Ilabi na kay duha ka dagkong kalihukan ang ipahigayon karong Enero sunod tuig. Napakita na hinuon sa kapulisan ang ilang katako sa pagpatunhay sa kahusay ug kalinaw. Human ang Sugbo maoy usa sa host sa IPIC meeting niadtong buwan sa Agosto ug Septembre. Nagpadayon sab ang koordinasyon sa kapulisan sa buhatan sa Archbishop Palace. Gisugyot sab ni Banyas ang makanunayong pagbansay-bansay sa mga sakop sa SWAT. Gimanduan sab sa hepe sa Cebu Provincial Police Office ang tanang Chief of Police nga kinahanglan mohimo og pakisusi sa tanang vital installation, pantalan og uban pa nga posibleng lutsanan o agyanan sa teroristang pundok. Nag-issue na tag-memorandum sa atong mga kapulisan, no? Province-wide nga to what we call conduct inspection sa mga vital installation and at the same time continue monitoring katong mga threat groups nga possible nga magbuhat og mga sabotahe, no, or mga activities just like what happened in Paris. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Tungod sa nahitabong pagpamomba sa Paris, way kumpiyansa ang dakbayan sa Sugbo. Dugang CCTV cameras giplanong imuntar sa mga strategic points aron daling ma-monitor ang mga daotang elemento. Labi pa kay dunay duha ka mga dagkong kalihukan karong Enyero. Ang kumpletong report ni Leslie Caminade Vistil. Naglaraw karon si Cebu City Mayor Michael Rama nga pabutangan og dugang CCTV cameras ang tanang entry ug exit point sa Sugbo kini isip pagprotektar sa mga posibleng daotang tawo musud sa Sugbo nga naglaraw sa paghimo og kadaot dinhi. Kini ilabi na nga nagsing-abot na ang mga dagkong aktibidade sa Sugbo sama na lang sa International Eucharistic Congress ug sinulog. Buot sa mayor nga pabutangan og CCTV ang tanang intersection sa Sugbo. Gikinahanglan sab nga full alert ang kapulisan ug ubang ahensya sa Sugbo sa mga posibleng mahitabo. Plano sab ni Rama nga makigtagbo sa Muslim community aron ma-renew niini ang ilang mga maayong pagtinagdanay. This will always bring us also very much to be continuously vigilant, especially in our country, because I would like to continue to renew
our full trust and confidence of our Muslim brothers and sisters that we are having a very good relationship in the city of Cebu. Ang kadagkuan sab sa Police Coordinating and Advisory Council mipadayag nga bisan og nagmalinawon ra ang mga nangaging epic event sa Sugbo, di gihapon sila mo kumpiyansa sa mga umaabot pang aktibidad sunod tuig. Muhimo sila og organizational structure aron ilang mahanay ang seguridad ato sa mga nahisgutang kalihukan. Dili maingon-ingon ta ready, but we know what to do in case na mahitabo na siya. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Camnade Vistil, News 5. Mipaabot sa ilang dakong pahisubo ang Kapitolyo ngadto sa French government. May kalabutan sa naitabong pagpamomba sa Paris nga mikalas og daghang kinabuhi. Ang kumpletong detalye giaksyonan ni Jinky Rosit. Agig pagpakita og simpatiya og pahasubo sa nahitabo karon sa Paris, France, naglaraw ang provincial government sa Sugbo sa pagbutang og colors blue, white ug red sa dome sa Kapitolyo. Buot sa gobernador nga sa ingon niining paagi, mabati sa French government ang kasubo sa Sugbo sa nahitabong pagpamomba sa Paris nga mikalas upin usa ka gatos ka mga kinabuhi. I condemn this, no? And we should, para nako, we condole, of course, with the families of those who died, those who were mercilessly murdered by these terrorists. Kahinumduman nga dako og natabang sa relief operation sa Sugbo ang gobyerno sa France labi na sa pag-igo sa bagyong Yolanda, duha ka tuig na ang milabay. Usa na ini ang French Village nga ilang gitukod sa lungsod sa Daan Bantayan. Alang ni Davide, dako og utang kabubuton ang Sugbo sa maong nasod. They were very, very helpful. We received aid from them at the height of Super Typhoon Yolanda. No? Daghang kasi padala na rin ng mga relief goods. And in fact, medical personnel, French doctors came and went to northern part of Cebu. Panghinaot sa gobernador nga waon tay Pilipino, labi na Sugbuanon ang naapil sa maong trahedya sa Paris. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Mayor Michael Rama mihangyo sa Kapitolyo nga idonar na lang ngadto kanila ang provincial lot di na diskobrehan ang drug den kilit sa City Hall aron kini mapuslan sa syudad. Si Leslie Camnade Vistil sa detalye. Gipaabot na lang karon sa City Hall ang tubag ni Governor Hilario Junjun Davide kalabot sa hangyo ni Mayor Michael Rama nga idonar na lang sa city government ang luna diin nahimutang ang giingong drug den nga gironda sa miaging semana. Gipahibaw sa mayor nga nakighinabi na siya kang Davide human nila masayre nga parte sa luna sa maong dapit gipanag-iya sa lalawigan sa Sugbo. Plano sa syudad nga himuong parking lot ang maong luna o kahimong historical site. Ingon nila po siya nga, Jun, ay pag-inig na rin yung individuals. Ako pa kayo magamit talong. So yeah, kung donate nyo dun, we will have to work it out. Ang kadagkuan sa Police Coordinating and Advisory Council mipahigayon og site inspection uban ang city assessors aron sa taon kung kinsa ang nanag-iya niini gawas sa ubang luna aduna say parte sa dapit nga gipanag-iya sa pribadong individual. Gibutyag ni Kapitan Joel Garganera nga dunay kamatuoran ang taho nga dunay City Hall employees nga tigsuyupan og droga sa maong dapit. Apan na maong empleyado mao kadtong mga nagpositibo sa surprise drug test og gitaktak na sa City Hall. Down with the province, and then to make this area that will serve both the interest of the city and the province. Would you recommend na i-clear siya sa mga residents? Yeah, I will not be hesitant to recommend to the mayor to clear. Well, tinuod man to, daghan sa diha nga mga runner diha sa mga notarial services diha nga as per investigation sa pulisan nato, kaning sila man sa mga kliyente diha sa katong mga drug den nato, no? And then katupong nakitaan po ng mga City Hall employees, amon sa to sila mga empleyado nga nataktak nato during. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Camnade Vistil, News 5. Gibutyag karon sa partidong PDP laban nga hinay-hinay na nga gibabagan sa administrasyon ang posible nga pagpuli ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte pagka standard bearer sa partido. Atong sayron ang detalye sa report ni Ryan Sorote. And run
for President. Matod sa presidente sa PDP laban sa Kabisayan Attorney Noel Filongco nga dunay mga grupo ubos sa administrasyon ang nangandam sa paghimog mga lakang aron mababagan ang kandidatura sa mayor. O sa ini ang pagputos ni Duterte og mga kaso nga may kalambigitan sa Davao Death Squad ug ang giingong human rights violations ini sa Davao. Gingong usa kini sa mahinungdan kung nganong hangtod karon wa pa mideklara sa iyang kandidatura pagka-presidente si Duterte. Gikadlukan nga atakihon si Duterte sa administrasyon sama sa pagpasaka og disqualification case ni Senador Grace Poe og corruption charges ni Vice President Jojo Marbinay. I don't think stupid enough si Marojas to do that because kung prisuhon nila si Mayor Duterte because of those cases, gani na, makapadaghan pa na og simpatiya para kay Mayor Duterte. Mahimo pa nga mo proxy si Duterte ni Martin Dinho nga mo'y unang kandidato pagka-presidente sa PDP laban una kini mi-withdraw sa Disyembre 10 ang katapusang adlaw sa pagdawat og proxy sa Commission on Elections. Naglaom gihapon nga paminaw ni Duterte ang giingong panawagan sa katawhan nga modagan gyud kini pagka-presidente taliwa sa pagsupak sa iyang pamilya. Di sa problema sa mayor ang campaign funds kay mag-ambag-ambag na niini ang iya mga supporters dinhi sa nasod ug ang mga naa sa Hong Kong, Middle East, Australia, United States ug Japan. Agig pag-aghat ni Duterte o sa kadakong rally ang gi-organize sa Movement for Mayor Rudy Roa Duterte sa Nobyembre 22 sa University of the Philippines Cebu Campus alauna hangtod sa alas 10 sa gabi. Isuportahan na ni Presidente Pinoy. Wala lang gihapon. Naanay mga artista, wala kaya pulilat lang gihapon sa survey. So kung sa pamailan mo, i-disqualify si Poe, ipapriso si Binay, no? Dili, ipasubstitute si Mayor Duterte. Kisa na mabilin, si Miriam, nga masakiton pa. Higayon usab kini aron ilang ikampanya ang federalismo nga klase sa gobyerno nga mo ilang gitumbong nga solusyon sa problema sa nasod. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. May biyahe na paingon sa kauluhan ang kapin 800 ka mga pulis gikan sa nagkalain-laing police offices sa rehiyon isip augmentation sa APEC Leaders Meeting. Ang detalye sa report giaksyonan ni Jinky Rusit. Sila ang second batch sa mga pulis gikan sa Region 7 nga gipada sa kauluhan kagahapon isip augmentation sa usa ka semanang kalihukan sa Asia Pacific Economic Cooperation Summit nga tambungan sa mga dagkong leader gikan sa nagkalain-laing nasod. Kapin sa 800 ka mga pulis ang mibiya kagahapon sa Sugbo luwan sa usa ka commercial vessel. 60 kanila mga police officials. Ang naasing mga pulis gikuha gikan sa Mandaue, Lapu-Lapu, Cebu, RPSB ug Police Provincial Office. Ilang tahas mao ang pagbabag sa mga rallyista nga posibleng maghatulog kasamok sa venue dinhi pahigayon ang leaders meeting. Yes, ang role na mo is for CDM contingent and other role like road security. Basta APEC rule, APEC ang among kuan nito, ang among katuyuan dito. Giklaro sa PRO 7 nga opisyal ang maong biyahe, busa gidid-an ng mga pulis sa pagsuroy-suroy sa kauluhan. Nasayran nga way gitagana nga allowance ang PNP ngadto kanila gawas sa libreng pagkaon ug tulganan. Restricted jud after sa among duty or sa among pagrender og task nga to sa Manila, immediately balik mi sa amo ang billeting area. Walay allowed nga magligoy-ligoy. Gitakdang mamauli og balik dinhi sa Sugbo ang first batch nga kapin 400 dungan sa second batch nga mga pulis paghuman sa APEC Summit karong November 19. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Nasikop sa bypass operation sa Provincial Intelligence Branch ang usa ka 22 anyos nga lalaki nga dugay nang gipanid-an sa kapulisan apan ang inahan niini gingong nakasibat. Ang report giaksyonan ni Ray Pasaporte.
Batud sa kapulisan sakop sa Provincial Intelligence Branch nga usa ka ginganlan og pawiks mo'y target nila sa buy-bust human sila nakadawat og taho nga gihimong negosyo ni Marlon Cantiga ang shabu sa barangay Tapon, Dakbayan sa Toledo. Sa surveillance, nasuta nga matag-adlawng Sabado mo'y kusog ang halin sa shabu. Sa pamilyang Cantiga diin ang maong adlaw, mao'y tingsweldo sa mga trabahante sa usa ka dakong factory sa lugar. Atol sa operasyon nakaiskapo ang inahan ni Marlon, nga gilang si Lucia, kinsa usasab sa subject sa PIB. Kaya doon na nitik sa cellphone na episensya sa taga-province. Moto nga nakasibat ang yung mama kay ilang lugar mura og sudunon pagamay nya ngit-ngit so pagsuod na mo nakabantay na. Duda ni Sulante ang spotter sa pamilyang Cantiga mao'y nag-text nga na ang ilang presensya. Hinungdan, wa nila madakpi ang inahan. Nasakmit nga ebidensya ang tulo ka dagkong putos ug usa ka gamay ug laing 22 ka gagmay nga gituohang shabu. Nabawi sab ang 300 pesos nga buy-bust money ug drug paraphernalias. Ani siya mo hurot siya mga 25 ang kuan siguro semana. 25 gamos. Tama sa kakuan. Makita mo sa kuan. Di na kuway. Ikaw din na. Sa kato nang isudlan na balay ganiya, tunguna balay. Isang Kang lanji. Si Marlon nitugan nga mogamit siya og shabu. Gawas nga musuyop siya. Nakahuna-huna siyang mag-sideline sa pagpamaligya. Hinungdan siya mismo mo'y moadto sa tangki Talisay aron mangumpra. Iyang kuhaanan sa tangki ang ginganlan ug ayan. Kumpra-kumpra man naglibo ko pinala. Nagbajis. 15, 30 na. Mil. Iya sab gihimakak ang gipasangil nga family business og nalambigit ang iyang inahan sa pagpamaligya og shabu. Mukabat sa 218,000 pesos ang kantidad sa nasakmit nga shabu samtang gipaabot nga pasakaan og tukmang kaso si Cantiga karong adlaw. Kinsa naguol kay di na siya makabalik sa trabaho sa Tunisi karong adlaw. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Dili na interesado pa ang labaw sa Police Regional Office 7 nga imbestigaron ang tulo ka mga pulis nga sakop sa Waterfront Police Station. Kinsa gipasanging lang wa mibayad sa gikaon niini nga siomay gikan sa usa ka tindahan. Alang ni Police Chief Superintendent Prudencio Tambanyas, gamay ra ang maong isyu nga dili na ngayan pang padakon. Alang niya lisod tuhuan ang aligasyon, labi pa kay suki na sa tulo ka mga pulis ang maong tindahan. Sa miaging semana, nag-viral sa Facebook sila PO1 Policarpo Barleso, PO1 Jonathan Cabanyero ug PO2 Lulito Bosria nga gipasanginlan nga wa mibayad sa ilang gikaon nga siomay sa Dalan Colon. Ang mismong tag-iya sa siomayan gipatimaw sa Waterfront Police Station aron ipahibaw nga dili tinuod ang pasangil sa usa ka netizen nga mao'y nag-upload sa reklamo sa Facebook. To malign other people, you know. Kahit kasi ikaw rin, pag nangyari sa iyo yun, di ba? Hindi maganda rin. It's not good. Hingusgan sa hepe sa kapulisan dinhi sa Rehiyon 7 ang pagpanakop sa mga operators tungod sa pagkatap sa mga illegal numbers game sama sa Suertres dinhi sa Dakbayan ug lalawigan sa Sugbo. Sa Dakbayan sa Talisay midangop sa konseho ang 22 ka barangay captains human makita nga daw wa nay respeto kanila ang mga illegal operators. Ang City Council sa Talisay miduso og usa ka resolusyon nga nag-awhag sa kapulisan nga panakpon ang nalambigit ug nagpadaga niini. Si Chief Superintendent Prudencio Tambanyas nagkanayon nga dili lang ang drogas mo'y hingusgan sa pagpanakop sa kapulisan kundi ilakip sab ang pagpanakop niini sa illegal numbers game. Giawhag ni Banyas ang publiko sa pagtaya og numero sa mga lotto outlets lang. Yeah, I have directed our people on the ground to look into this matter and initiate positive actions on illegal gambling. Aside from our major focus on illegal drugs. Usagi na sa among mando sa atong mga tubog police na kung pwede mag-conduct sila operations against illegal numbers game no kay
makita sa nato daghang mga kabatanunan sa mga na-involve ani. But we have to, kuwan sa mo ang time because we cannot be in two places at the same time because right now our main concern is illegal drugs. But other than that, we need to conduct operations against illegal numbers team. Happy Monday mga igsoon! Ining bag-o lang, gipaila ang big boss sa Viva Entertainment, Vic Del Rosario, isip mo ay bag-ong mudumala sa entertainment sa Kapatid Network. Ug tungod, kaya ang Viva Artist Talent Agency man ang naghupot sa career ni Claudine Barreto, usa ang nahisgotang aktres nga magkabaton og regular TV series sa TV5. Si Derek Ramsey ang makaparis ni Claudine Barreto sa moong proyekto nga giluto na sa Viva Television pinasiugdahan ni Big Boss Vic Del Rosario. Kahinumduman nga ining bag-o lang gitugyan sa Kapatid Network ngadto ni Del Rosario ang pagpadagan ug pagdumala sa entertainment sa TV5. Samtang positibo ang feedback sa kadaghanan sa moong proyekto ug malaumon ang mga fans ni Claudine nga padayon nagyod ang pagkaaktibo sa showbiz career ni ini. Gikalipay sab sa mga fans ni Derek Ramsey ang panag-uban sa duruha ubos sa Kapatid Network. Matud pa nga dakong epekto sa showbiz karon ang umaabot nga tambalang Derek Ramsey o Claudine Barreto. Sa maong kabag-uhan sa entertainment sa Kapatid Network, daghan ang naghinam-hinam sa labing bag-ong programa nga ihukad sa mga televiewers. Gani, giilasab sa TV5 ang Viva isip usa sa mga dakong ahensya sa showbiz industry nga makapausbong yod sa career sa usa ka artista ug napanglantawan sab sa Kapatid Network nga sa mga programang pagadumalahon na unya sa Viva kagaton gyud ni sa publiko. Ug mao kadto ng langkob sa atong Lights Camera Action Showbiz karong hapon hangtod ugma mga igsuon ug alang sa walay katapusang mga showbiz chismis o balik ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 5 101.9 News FM Cebu. Kini si JP Lawquat Serang ang atong word of the day nagkanayon. How can you face the problem if the problem is your face? Agay! Doon na kay giigo ato JP? Ako sir. Ang iyag sa... Pag duda naman sa siguro, tag doon natin di masulbad ng problema, basig ang problema nga ato yung itsura. No comment. No comment. Ipangutanan naman sa mga gulingon, kada buntag, yung mga tubang nakasanyo na to. I hope the problem is not my face. Hello. I don't want the problem. Yung word of the day. Yes. Ato sa day paabot ang atong pasubo, Attorney Georgia, sa mga angol, no, dito sa pagpamumba dito sa France, no. Yes, Glenn, and all the others like in Beirut and all those are the victims of terrorism. There's no God that allows you to kill or gives you the power to kill another human being. Well, we will pray for world peace. Yes. I hope magkahiusan kitang tanan. That's right. Umaukad to ang let us pause for a moment of silence, Attorney Georgia. Ugmaw ka to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!